Sigurado ko nga daghan ka og nahuna-hunaan nga paagi unsaon man og kuha og video nga bird's eye view ang angle. Daghan gid pa maagi, pero kung parehas ka nako nga gamay ra og space, solo ga shoot, small camera o mobile phone ang gamit sa pagbuhat og content, maayo kayo imong pag-abot sa Bisaya Unbox. Dako kayong tabang para sa channel kung mo like, subscribe ug click mo sa bell notification icon. Mao kini ang VGIM LS08 nga collaboration with Ulanzi. Nakita ninyo sa iyang certificate? Ato yung padaplin. Naay tulo ka section ni nga flexible arm. 1, 2, 3. Siya adapter. O dili na to kalimtan ni nga adapter nga naa ni siya, ga-exist ni siya. Ato yung padaplin. So, naitulo ka section ni nga flexible arm. Ang unang importante nga aspeto ani niya kay kaning clamp. Importante kaayo nga hawid kayo ni siya sa lamisa o asa nato siya iplastar. Ikaduha kay kaning lock lever sa ball head niya. Kani importante kayo ni. Ikatulo nga importante kayo nga aspeto ani niya kay kaning 1/4 inch thread. Another way of saying nga 1/4 of an inch ang screw na aniya. So importante kayo ni nga hawid sa lamisa. Kani. En taon ang gadget nga pang video ninyo dili ba barato. Nga importante pud kayo ni ang lock lever kay kung haros, luag o lisod gamiton ang lock, pwede gihapon nga matumba ang gimount nato ani. So tulo ka section, makabit ni siya, inaagyan ning iyahang naibangag ang iyahang isa ka end. Ball head ng pikas nga naay lock lever. Ato lang i-screw. So once nga ma-screw together na nato na siya, kaya silang tulo man ka section, or pwede pod nga iuna sa nato og clamp. Iuna nato og clamp asa na nato siya gamiton. Ayha dayon nato sila tulo isumpay. Importante kaayo nga 1/4 inch thread na siya kay mao man ang gamit kasagara. Mao na siya ang gamit kasagara nga screw sa tripod, fluid head, ball head ug uban pang accessory sa camera nga i-mount nato. Para daghan ta og pwede magamit ani niya. Sulit ang gastos ba? Kung phone imong gamit, manginahanglan pug ka og ingon ani. So, kabit diha ang phone. Kani, naapon ni siya 1/4 inch thread nga pwede nato siya i-mount. So, nato nga kaning section nga wala pa nakikabit.
Mo na siya ang nakamount dadto sa katong naa sa desk or naa sa lamisa naka-clamp. Kani dayon ato nang ilak ang lever. Yeah, siya malihok. So, usa ka importante nga butang nga timan-an nato kani siya nga VGIM LS08 naa ni siya 1 kilogram nga maximum capacity. So dili nato kabitan og sobra usa ka kilo. Kung sobra pod usa ka kilo, di na pod niya kayahon. Posible nga moharos na siya diha or matumba ang nakamount dito sa desk. So, mao kana ang LS08 nga collaboration ni Ulanzi ug VGIM. Ready na ba ka magsugod og buhat sa imuhang kaugalingong content?